O mga kaboardski, padulong di mi sa among farm sa Boardski Farm kay manguha mig lumboy. Hoy, paspas mong lakaw, labi yaya mog nilakwan oy mura mog mga iyon o kana. Paspas mo, paspas. Dali, kay layo pa kayo ng atong farm. O, anto ning abot namin sa among farm. O, di ara mo ni among farm. Nakakatutog naman ito, punuan na. Kanaan da. Da, hangak lik ang boardski ha ka o kanining duha o ga sabot sa ligo sa tukuron ko nang nindot ni sa board kay kita kayo ang lungsod dito sa Luway Bridge. Dagan gyud kayong makita diring dapita guys. Mga ka-boardski unsa. Karon padulong nako dito sa ibabaw nga part kay nagoy daghang punuan dito sa Lumboy yung mga bagbaw kayo atong bisitahon og napabay mga bunga. Guys, niya di mi daron ka sa Boardski Farm kay mga miglumboy sa mga tanaw na. Ting dugayag sa mong tanom man silingan na mo atang-atang mi muwa mulakaw mong silingan munguha mi ning lumboy. Atay ka boski ha ka nang hampo pagkaglimo ning farm buha nga kay mo naman silingan mo tagidya ani. Kita naman mong lumboy kinhabugan ha. Wadara habog kay lumboy dire oh. Magluhod ka. Ana magkaon kag lumboy nga magluhod bitaw ka magluhod sa yuta ba nga na ha. Kag lumboy ana ra. Asa ka diha? Namong lumboy nga na. Only here at the Boardski Farm. Alright, so karon guys, akong giingnan ng sila nga paspasin yung panguha labon na pa moabot ang tag-iya kay hindi masakpan ta. Hala paspasin yung kuha labon maabot ra. Wala hala sige kuha labon na pa moabot ang tag-iya. Welcome sa farm namo no. Ay, pilingon dia kay ako away magput kay vlog na ko ni. Welcome to Boardski Farm no. Daw na may mga 50 kabuk punuan nga lumboy dire guys. Puro mga mugbo ra gyud ni mga dwarf nga lumboy mga amo lang pang abton ba oh kita kana oh. Bisag si Marco mang harvest oh mga tanaw kuha to be. Panguha to be. Tawa guys oh. Perting mabawa ra sa lumboy nga tinanom nako dire. Dara ubos oh. Hinog dia. Oh. Boardski Farm ni do. Kita mong tarsier. Kakwit sa kahoy. Awa. Tarsier. Guwapo niya. Hello Marco. Hi. Guys, ning balhin di may uglain punuan kay daghan pag yun kayog bunga diri pero mas daghan siguro dito. Pero pag abot na mo sa lain punuan natingala ko. Ay. Murag na may bunga ang lumboy no naunhan ko kabog maod ay. Maod ay wanay bunga ni kay unhan ko kabog perting dagkwa oh. Ta mo na mga kabog guys na ibabaw. Ug dagko kadong kabog dire ga pundo naunhan ko. Sige kasugo ni sa panguha man nihong lumboy. Dili pilingon. Ay yes pilingon nga ane Boardski Farm ne. Oh dini kini mga unggoy dagko ane. Hoy! Nay gamay nga kabog. Pang tugre dagko kayo kabog man diring dapita. May kabog tigpanayo dire mo guro ning kabuga dito sa Carmen. Tong liba persa kabog pagdagana ha. Tayo ni mga kabuga ning perting mabawar yo guys oh. Mabaw kayong punuan guys oh. Na mo nang dali so magkasakag kabog. Mo sa tabagon ng kabog nga mulupan man ang boski ha ka. Guys, abisan nga unhan ko nagsaka way problema kay paglingi na ko sa akong kilid. Ana man mga sanga nga perting magbawa niya daghan kayong munga. So, mano mahagaw-hagop ang magkusaka, di ba? Gamit utok ba utok? Mindset ba? Guys. Ako guys. Dili ingog ka nang tapulan kumusaka. Or di ko kayo kumusaka. Naroon na nila. Laka magyod na sila. Nila kung ingnag. Kung saka mo bukod. Gamit lang na ako akong utok. Manang musaka pa man kung nga na may maabot. Bago. Saka nga. Oh. Abot ko. Abot kamay mo nang iyong mga pangarap. Mag hagu-hagu. Pagkaniyan kuha.
Saka. Oh, tanawa. Ako na pagkublumboy. Perting mabawa magluhod ka magpuha, oh. See? Perting dagana niya, oh. Asa ka mangita na? Si Marco Gatindog raw ng mga, oh. Perting, Diyos, Ginoo Lumboy, Ginoo, Sports Ski Farm. Hindi na mo maglingkod, guys. Yan. Kita na nang maglumboy luhod. Galingkod. Lingkod ko. Galingkod sa yuta nang maglumboy. Oh. Oh. Mo ni mga lumboy rin sa Borski Farm. Tunga pa be. Padayon og nanguha og mga lumboy ng mga kabog nga dagko no sa taas. Nagtan-aw ng video-video na lang ko kay sa man limang ko kasapka pero okay rati na may mga sang perting mubua daghan bagay bunga. So ginahina na sila na og guys kay medyo hapon na po niya daghan na sad kayo among kuha. So mauli ni tanan na among kuha guys. Tanawa guys pertig ganing daghan na tanawa. So ani na lang mitaman guys. Laging kong salamat sa pagtan-aw ug hanto sa sunod ang mga vlog. Bye bye mga kaborski. Sunod ha. Ikara inday, ang gusto kong magkabuhay.